Sa matag Sibya nato, nagi ko isgutan, kalabot sa senior citizens. Well, of course, ako, makarelate, o makasabot ko sa kinabuhi og senior citizen, kay senior naman po ko. So, di gid na ako palabyon nga maghisgot sa kahimtang sa mga senior citizens. Labi na sa among lungsod. O kahimtang sa senior citizens sa lungsod sa Gindulman, Paminawa. Okay? Okay, ngunali ang sitwasyon sa mga senior citizens sa lungsod sa Gindulman. Ang nagdumala sa opisina sa senior citizens nga si Dr. Bonifacio Timbal, nag-expire na ang iyang termino. 3 ka tuig, no? Ang iyang 3 years term nag-expire niadtong Hunyo 7. Karong bulan na. So pagkakaroon, walay uska head. Walay uska karon nga nagdumala sa maong buhatan. Tungod kay ang tinahod na mo nga mayor, wala pa kapili og kinsay ipuli. Hangtod karong mga adlaw. Hangtod di mga orasa. No? Usa ka dakong problema mga higala, kung dunay mga sitwasyon nga ang mayor dili mo sunod sa proseso, sa pagpili. Kaya kinigong senior citizens mga higala, doon ni sila special law. Usa ka special good nga balaod nga para lang sa senior citizens. Mao kini ang gitawag og Expanded Senior Citizens Act of 2010. Special na nga balaod, special law, Republic Act 1994. Nga na diha nakalatid unsaon pagpili sa magdumala sa Office of the Senior Citizens Affairs, OSCA. Ang mag-appoint ana, sumala sa balaod, ang mayor. Pero ang tao nga iyang i-appoint, kinahanglan, i-nominate. Pasabot ana, ang kahugpungan, association, federation, kahugpungan sa mga senior citizens, mao'y mo nominate, muhatag sa mga pangalan nga mao'y i-appoint sa mayor. 3 ang nakabutang sa balaod. 3 names nominated by the Association, Federation of Senior Citizens. 3 ka ngalan isumiter ngadto ni mayor ug si mayor ang mopili kinsa ang iyang appoint diha sa 3 ka pangalan nga ginominate sa Federation of Senior Citizens. Ang problema sa Gindulman, dunay 3 ka ngalan nga gihatag pinaagi sa ka-resolution. Through a resolution, ang federation nag-nominate og 3 ka pangalan. 3 ka pangalan, no? Di lang nako hinganlan ang mga pangalan, ha? In fairness, no? Ang nahitabo mga higala, sa 3 ka pangalan, walay usa nga nagustuhan ang mayor. So mo ni ang gitawag nato ga usa ka problema nga nanghinahanglan ni og sulbad ug unsaon. Kaya ang mayor na ay lain, again, ha? Di sa nato nganlan ang mga pangalan, in fairness to everybody. Si Mayor Gindulman, ha? Gindulman Albino Balo. Si Mayor, dunay laing pangalan, laing tao nga gusto niya mao'y magdumala sa OSCA.
Ang problema, ang maong pangalan, wala dito sa tulo ka nominee. Wala maapil ang maong tao sa tulo nga ginominate sa mga senior citizens. So mo na problema, kaya ang balaod lagi nag-ingon man. Ug nay magkugi diha, no? Tanawan ninyo. Republic Act 1994, Section 6. O na diha, about OSCA. Nakabutang diha nga magpili og tulo ka tao, i-nominate og ihatag ngadto sa mayor, og sa tulo ka tao, diha magpili ang mayor. So, mo ni ato karon nga sulbaron, ambot. Og naay maayong mga huna-huna diha, i-suggest ko ninyo og saon man no?